Mayong buntag kaninyong tanan. Una, pasayloan nyo lang ang inyong sulugoon nga obispo nga si Dodong kay dili jud ko maayo magsulti pa sa Cebuano ba. 1 month and a half pa lang. So, naidako nga posibilidad nga ang pronunciation dili jud maayo. Feeling ko grade 1, section 12, no? Pero pag dili man klaro, ihatag na naton sa pagtabang sa Espiritu Santo, nga mo connect the dots para ang mensahe, na may tayo mensahe, ang maayong balita, nga atong i-take home ba, pagkahuman sining atong Santos nga Eucharistia. Okay, having said that, mga igsoon kay Kristo na ako'y confession nga himuon. Yes, usahay, it's good na kami man nga mga pari mo kumpisar sa inyo. Unong katuig ang milabay sa dihang namatay ang akong inahan, si Mila ang iyang ngalan. Nakasinati ako sang usa ka dakong krisis. So I found myself in a great crisis. Napatay ang akong amahan, 2000, year 2000. Dayon, nagsulod ang akong one and only sister, nga babae sa 2010. Kami ra nga duha ang nabilin sang akong inahan. Maong akong namatay siya, grabe jud kaayo, kasakit kanako. Makasubo kini kaayo kay siya ang naulahi sa pamilya ba. Nahibaluan ko nga tiguwang na siya, 74. Naghangyo lang ko o gamay nga extension sa iyang kinabuhi kay Lord. Apan pagkahuman sang 19 kaadlaw sa ospital, namatay siya. Gihangyo ko usab ang mahal nga Birhen Maria. Alang sa kini nga katuyuan, apan namatay sa gihapon ang akong inahan. Gibati na ako ini, grabe jud kaayo nga kasakit, nasakitan jud ako. Nahinumduman ako nga ang akong inahan sa ospital, nagampo, bago pa siya gi-intubate, mahal nga Birhen, tabangi man ko. I really saw that. Silent lang ko, pero kidang pag-ampo, akon man pag-ampo with her. Og bisan pa ni Ana, siya namatay. Kini nakapakasubo ka nako. Pagkahuman sa iyang paglubong, akong gibati nga very distant kaayo kay Lord. Yes, makaulaw man nga i-accept, no? Pero biskan pari mi, moabot yun ang time of crisis and instability. I felt so distant from the Lord. Mauman kay Mama Mary. Because of that, nag-undang ako sa pag-ampo. Karon maminaw na ang akong former boss, no? Pero gibuhat ko ang akong duties bilang rektor. Pero pagsuod sa kwarto, I stopped praying, especially the rosary. Ang nakapahinungdan nga panguna-una mao kini. Nagiingnan ko ang Dios nga tubagon unta ang akong pag-ampo, ingon usa ka pari para sa iban gi-answer ni Lord. Pero maong pangamuyo para sa akong inahan, wala man gintubag sang Ginoo ba. Alang sa akong inahan. Asubang una-una, dili na ko gusto mag-ampo. Na ay subconscious rebellion. Gipangutanan nako kung unsa ang usefulness sa pag-ampo o pag-awit. What's the use of praying? Kay I love to pray man og mag-awit kay kina ang gitudlo sang akong inahan sa akon when I was a little boy. Siya jud na nagplant sang devotion kay Mama Mary kag ang prayer life nako. So, nangutana ako sa akong pagkapari, I even doubted my own priesthood, ang bukasyon. Kini amo ang mao ang epekto sang kaguol kag
kay Guaos, kinabang effect of grief and depression sa English. Unknown to me, I did not accept it at first. Nagluod ako kay Mama Mary. Kinabang nagtampo, sa Ilonggo nagsunggod kay Mama Mary. Nga naman, kay gisultihan ako sang akong inahan, nga kanunay, si Mama Mary mutabang kanato ug mutubag ang atong mga pag-ampo. Apan sa iyang kaso, wala kini gihimo. Busa, what's the use of praying still? That was really the constant refrain within my being. Nianang adlawa, when I said, maybe I should stop, proclaiming and praying, believe it or not, nianang adlawa, I lost my voice. Nadula ang akong tingog. Napaos ako, daghan na kaayong tambal, paos man jud. Wala na. Tapos dili na ko kanta. I can still communicate verbally, but dili na ko muko sermon klaro o muko kanta nga klaro. Naghunong ako sa pag-ampo sa rosaryo. Sa akong nahuna-unaan, kini biskan tiguwang nako, daw bata mga gamay, gibayaan ni Maria ang akong inahan. Gitalikdan usab niya ako, unsa man ang gamit sa pagpatuo kaniya. Sa pag-abot sang Yolanda, kini ang tiyempo sang pagkasakit sang akong inahan, dili lang Yolanda nga storm, na may Yolanda nga internal sa akong kinabuhi. Sa ospital na ay Yolanda within my soul, na wala usab ang akong inahan, ug ang akong pagtuo na krisis. Nag-antos ako sa kasubo, sa daghang binulan. Kay balo sa kadaghanan, gibuhato gihapon ang akong dapat duties, gituman ang akong katungdanan, apan ako kasulod na ay kaguol, na ay sadness, na ay depression. Sa usa sa mga pagbiyahe ko dito, kay na ay meeting sa Manila, taas kayo ang traffic ba? So medyo wise man ang driver, ingon niya, sir, pwede ta mangita sang diskarte ako, go ahead. Though I was just not feeling well. So nagngita man siya sa mga shortcut. Worse, katong shortcut, blocked. So mas nagtaas pagid ang among pagka-trap dito sa traffic sa Manila, no? Worse kaayo kay hinay ang kuan daw snail space. Ug muhunong ang taxi kada 20 segundo. Kana ba? Dili siya mag-usad maayo. So, sa kinang sitwasyon, you are tired, exhausted, caught in traffic, nag-emote si Father, no? Nagsugod ko pagbati, ay again, from traffic, gi-question ko akong existence. Gi-question ko ang tanang mga kahimtangan sa akong kabuhi ba. Gi-question ko liwat ang mahal nga Dios, and unconsciously pati ang pagigugma o ang pag-relate kay Mama Mary. It was a great surprise. Kipot jud ko nga ang taxi, when I was creating that deep sigh, sa man ang paghayhay, ay, kana ba? And then grabe kaayo ang kaguol kag ang intensity of emotion. And then when I was asking kining question, ang taxi mihunong sa isa ka spot. Pag-usab sa pagtan-aw ko sa tuo sa gawas sang bintana sa taxi, nakita ko ang gate. Naay gate, no? Duol kaayo, taxi sa tuo gate. Pag tanaw ko sa gawas sa bintana, diretso straight to my vision, na ay gamay nga tarpaulin, nga adunay na imahin ni Maria. Ang pulong agin print
sa kadtong tarpaulin nga naay picture ni Mama Mary, mao kini. Please listen. Am I not here, who is mother to you? Medyo challenging i-translate sa Cebuano, pero kung positive, dinhi lang ko nga matuod-tuod o tinuod yun nga imo inahan. Do you believe that? That's the way of ang dating sa ako, ha? Brothers and sisters, mga igsoon kay Kristo, when I saw that, grabe kaayo nag-breakdown ko sa luyosang taxi. Kita na mo tiguwa nga laki, nga tambok, na mo breakdown. Bati kaayo ba? But I didn't care. Mihilak ako sa luyo sa taxi, no? Naghilak ako, una, sa kasakit, tungod sang akong sense of loss. I did not really grieve my mother's death because I had to be strong. And I have a lot of work. Naghilak ako sa kaulaw. Kay ginapasanginlan ko si Mama Mary, nga daw, I was so ashamed of the thoughts that I felt she did not care. Labaw sa tanan, naghilak ako tungod kay nahibaluan ko nga wala jud niya ako gibayaan. Sa kana ngay gayon, diin gipangutanan nako ang iyang gugma, gitubag niya ako. Mahimo kini bisan unsang dalan. Ngano man naigo ako sa kana nga dalan nga naay traffic. Mahimo man maunong mi sa lahi nga balay nga wala tarpaulin. Ngano man mihunong kami sa tubang sang gate. Adunay naay poster ni Mama Mary, ag naay words telling me, I'm always here, your mother. Ni anang higayona, nabati ko ang kasakit nga gi-lift up sang grasya sang mahal nga Dios. Sa tunga kana nga buang nga trapiko, nakita nako ang grasya sang healing, o maybe labi ka maayo, nakit-an ako sang akong inahan nga si Maria, o gidala ako pauli back into the heart of God. Believe it or not, pagkasunod nga adlaw, nagsugod na usab ako awit kag kanta liwat. Mga igsoon kay Kristo, sa atong kinabuhi, dili naton malikayan ang kasakit, ang kamatayan sang atong loved ones, ang kasubo, ang kaguol. Ang Dios nahigugma kanato o i-express siya ini pinaagi sa tabang sang atong mahal nga Birhen Maria. Ang theological nga meaning sang atong kapistahan karon adlaw, the feast of the presentation of the Blessed Virgin Mary, mao nga sa tanan kag tanang kinabuhi niya, gitugyan niya sa Dios. Mahimo bang isulti sa nga nato nga isa ini ka pre-fiat moment? Ang ebanghelyo karon beautiful, the Annunciation, and Mary muhatag sang iyang fiat, let your will be done. Ang presentation is a pre-fiat moment. It's a prequel to this yes to God's will, that she will be the instrument of salvation. And the moment she said yes to the will of God, she said yes to love you and me. Nakitang tanang iyang mga kaanakan, dunay siya ang atong inahan who will always be there at our side to be our faithful mother. Tungod niini nga kaluwasan o paglaom alang sa kalibutan, misulod man sa atong kinabuhi dinhi sa atong lugar. Ang labing tinaw nga minsay sa gugma makita nato sa atong estatwa, Birhen de la Regla. Gihawiran niya ang iyang anak nga si Jesus, nga close kaayo sa iya kasing-kasing, o gihuptan ang bata nga ligon sa duwa ka kamot.
Kining duwa ka points nindot kaayo nga dili jud naton kalimtan. Ingon ni ana ang iya gibuhat kanako. Two things. Ang pagigugma, gipaduol niya sa ako kasing-kasing aron mahatagan ko siya kag mabati ba ang pagtibok sa iyang heart. Unsa man ginabuhat sa mga nanay dinhi pag ang bata nagatantrum, makuha chupon, i-shoot sa baba sang ila nga baby. But the greatest pacifier, dili man ang biberon on chupon, the greatest pacifier is the heart of the mother. Nga naman, you raise the child, ipaduol sa imong kasing-kasing, na-notice nyo, ang bata mukalma, muhunong, ma-stop na siya sa paghilak. Kana, kining position sang bata, the child Jesus, is very close to the heart and bosom of Mama Mary. Kinaman ang ginabuhat niya sa aton. Ikaduha, katong iya pag uyat ba, both hands, as you can see, dili na siya picture purposes, picture taking. This simply goes to say that pag naay moments that we become weak when we walk in the paths of righteousness, to do what is right, to do what is good, si Mama Mary ang atong inahan, mudagan, mu-assist, patindugon kita, and then she will help us walk again. Kana ang beauty sang gitawag naton nga theology of the icon of ang atuhang statwa sang Birhen sang Regla. Ang iyang mensahe, ako ang inahan, higugmaon ug atimanan ikaw. Dinhi sa Lapu-Lapu, sa atong parokya ug sa tanang tibuok Cebu ug bugo sa kalibutan nga nagapaminaw karon sa aton paagi sa atong radio station o kita live man sa atong Facebook para makita kita sa tibuok kalibutan, aton man hinumdumon nga naa kitay inahan nga higugmaon og atimanan kitang tanan. Kung mag-ampo kita sa iyang atumangan, makita nato kini nga walay kondisyon ang iyang gugma bilang atong inahan. Ag-alang kanato, daddoon niya kita sa atong kaayuhan, sa atong blessings, success sa atong kinabuhi. Samtang gipasidunggan naton siya asining kining kapistahan, giampo nato nga maningkamot kita nga mahimong iya matinud-anong mga anak. Kung kita naguol o nasobrahan sa mga problema, feeling mo ikaw si Sharon Cuneta, pasan ko ang daigdig. Kung kita na ay krisis, depression, ibutang naton ang atong kaugalingon sama sa usa ka bata sa iyang kasing-kasing ug tugutan siya nga magakos kanato kag patindugon and to help us stand again. Conclusion, mata pa mo? Oh, salamat sa Diyos. Conclusion, PS, iyon ko di PS. Before she died, ang akong inahan, ang katapusang act nga akong gibuhat, mao ang akong I placed my head sa kasing-kasing sang akong inahan. The last vital sign was her heart. My mother had a very strong heart. Nagpasalamat ako sa iya, kay gihigugman niya ako bilang iya anak. Biskan si Dodong, gahi man ang ulo, gihigugma Japon sang akong inan. Gimingaw kaayo ako niya, pero wala ibiyaan. Gitugyan niya ako sa isa pa ka iloy o isa pa ka inahan. I forgot about this. Nakalimtan ko kini tungod sa daghang o dalom nga kasakit. Gitugyan niya kanako si Mama Mary bilang akong inahan. Bisan dinhi sa Cebu, I am sure okay ra ang akong misyon kay si Mama Mary ang bahala kanako. Apan ang akong pag-adto dinhi sa atong kapistahan,
daghang kaayong changes sang dates ba kay daghang kaayong trabaho. Pero dinhi man ko karon kauban ninyong tanan November 21 presentation of Our Lady. Karong adlaw ikaunom nga anibersaryo sa kamatayon sang akong inahan. This is the 6th death anniversary of my mother. Karon aniya ko dinhi dili lamang isip nga obispo nga nagasaulog sa misa, pero kauban ninyong tanan dinhi ako bilang isa ka anak sang Birhen de la Regla. Nahibaluan ko nga adunay siya usa ka inahan si Maria ang iya gugmay kanunay na anak aron kanako kag sa atong tanan. Ug kini mogadala sa pagkaayo, kusog, kag healing sa atong kinabuhi. Ngano man, ang picture, am I not here, o a mother to you? Ang Birhen, Nuestro Señor de la Regla, ang atong inahan, na always will love us till the end. Mga inigugmang, igsuon kay Kristo, dinhi ako, kauban ninyo, nagapasalamat kay Mama Mary. When we go home, we carry her love with us always.